Subling mihiklin ang mga residente sa Kalamansig ug Lebak sa Sultan Kudarat. Human ang magnitude 5.4 nga linog kaganinang kadlawon kung asang epicenter anaa sa lungsod sa Kalamansig. Klase sa eskwelahan ug trabaho gisuspenso sab. Ani a report. Ano kaninang tapan? Gilayong mihiklin kining mga residente sa Kalamansig, Sultan Kudarat dihang mitay-og ang magnitude 5.4 nga linog 1:05 sa kadlawon adlawng Miyerkules. Ang uban misakay og motorsiklo padulong sa evacuation area sa Municipal Plaza. Saysay sa uploader sa video nga si Ansari Ansaw, nagpanikuno ang ubang residente ilabi na sa barangay poblasyon atol sa pagtayog. Hinungdan nga mibakwit sila ilabi na ang mga nagpuyo sa daplin sa dagat bisan walay abiso ang LGU sa pagbakwit. Nag-alsa balutan ako sila ng gamit. Totally, hindi pa naman sila pina-evacuate kaso usap po silang umalis sa bahay nila yung mga tabi sa dagat. Nahadlok daw sila ilabi pa nga taud-taud ang pagtayog nga ilang mabati. Sumala ni Yus Cooper Naif Abay, mibakwit sab ang mga residente sa barangay Nalilidan sa Kalamansig ug miadto sila sa gitawag nga Kilometer 1 nga mas taas ug mas halapad nga lugar dihang nabati ang kusog nga linog. Gialalayan sab sa Coast Guard Station Sultan Kudarat ang pipila ka mga senior citizen nga bibakwit ug gipasakay aron dalahon sa evacuation center. Hinuon sa karon, pipila ka mga residente ang mibalik sa ilang panimalay apan pagkagabii, subli silang matulog sa evacuation center. Human sa linog, nagpagawas dayon og class and work suspension order ang provincial government sa Sultan Kudarat alang sa mga lungsod sa Kalamansig ug Lebak. As of 6 a.m. sa January 28, nakatala na ang FIVOLC sa Sultan Kudarat area ug kapin 1,400 aftershocks. Hanggang ngayon po meron pong pagyanig paunti-unti po paulit-ulit. Minsan po malakas, minsan mahina. Sumala sa FIVOLC ang nasinating magnitude 5.4 nga linog sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Kaubanan ra sa nahitabong magnitude 5.2 nga linog ni atong January 20 nga giingong epekto sa paglihok sa Cotabato Trench. Hindi siya bagong event. Kauban siya sa mga linog atong January 20 hanto drone. According sa among director, this is a gradual release of stress along the Cotabato Trench. Subling pahinumdum sa Office of Civil Defense 12 sa publiko nga mosalmot sa ginapahigayong quarterly earthquake drill aron mahibaw-an ang mga angay himuon matag dunay linog. Dugang sab sa OCD-12, dapat sundon ang building code aron lig-on ang mga estruktura o ginaawhag sab sa buhatan ang mga residente nga dili magpatukod og panimalay duol sa fault line. Ikaw plano magpatayo ka ng bahay o mga building, huwag mo ilagay doon sa may mga fault lines. Kasi pag ilagay mo doon, sigurado yan pagkaroon ng earthquake, masisira yan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.